kariyo sa gukong takay labi-labi tugnawa re. Ato sumpit kanin pangutanan ni kisa ni. Pindo Arns, saan ko ning binalim ni? Grace ni. Pindo Arns Grace. Shout out ha kay Pindo Arns Grace. Atong basahon ni isang pangutanan be. Salamat Idol Soy. Maskin gaguol ko kay gibiyaan kos akong uyab. Minatay tinuod di Soy. Nguyab pagkagbulaanon Soy. Di jud ang tigong bija Soy. Sorry? Asta naman noong akong katawa pagtanaw nako sa imong video. Uy, salamat Soy. Dong Soy, ngutana ko, pwede di ay nagaguol ka unja gakatawa pitkisad akong tubag diha idol always watching from Iligan City. Uy, sa tanan nga mga taga Iligan City diha nga naglantaws ko mga pasiyaw, salamat kadyo sa inyo ha, og shout out sa inyo tanan diha. Soy, paminaw kay ako tubagon na imong pangutana. Pwede kadyo Soy. Pwede kadyo nga mukatawa ta samtang gaguo ta. Kay normal man na siya. Kay mao man ay timailhan nga napas mo kas bilhan.